Guys, ato na piyang binuangan si Papa kay ingon nato nga nagdali-dali ang senior citizen. Ato siya nagkaon ato siya binuangan. Tara siya dito nagkaon. Oh. Ang senior citizen daw pasayuhon daw. Wala din ko makadungog na to ni pasayuhon. Mangagi na sila. Galangay-langay ra jud ka. Nga sayo pinakasayo pasayuhon day ko murong kay naamo yung meetingan. Tanaw ro gadala na si Juan Banang Gloria og bukag. Wala naman bukag. Isa yung plano. Si Sula nag-ilis na nya ikaw gakaon pa. Kaya lang Gloria. Nagkarakot-takot na karon kayo. Sabi ko, wala mga nabakot di ba nabalilit. Awa tay labot anang wala na balidet. Ang kamo karon kay magsayo daw kuno mo kanamo istoryahan. Ikaw ra mi galangay-langay ron Absent juga ron kala dapat magsayo. Lagi limit ini ako mahadok matuluan niya ako. Kaya pala ulahi oy ko. Mo rin na galangay-langay ka kay pumro na sa si. Iyon ba mo kan may utok, di ba ulahi ko? To. Para na uban na. Unya, mag-meeting day mo day. Kasayon ra man na ingon mo nga. Dili ko ay kadi ko kabalo ana. Pinara na. Tama langay ko kanina ba ko to humana. Mahadlok mo puday. Hala ulo ni siya sa dia. Mahadlok mo puday matudluan. Pila ra pag matudluan ka, nga adi ko kabalo ana kay di ko bugo kay ko. Pagkawala Nangagi na mga dahan na kayo nangagi si Esther nangagi na si murag ikaw na nabilin. Si Usola nagkuana ilis na. Ana may betantada kaayo. O sa layo ni kamato. Bangko orang puli-puli man mi. Abas umbar para mausgot paron kay wala bang para bangko umbar. Tapos ngo. May labot ni umbar. Nah, langay ka ang gadala na ba like bukag ng uban ang ikaw sa may dalan nimo? Gadala na sila bukag. Sa may dalon nimo. Dala atong bag atong mao, tong bag nga, dala na akong bag tuod pang. Bag nga dako. Ito pala juju. Pakaulaw din na. Berta. Cipaw. Ato ni ko tu padali ang kilangayan kaayo. Sus ko Ginoo. So tapos sila na murag piniristo. Amo po ka pa? Libang. Amoy. Pagani kalakaw malibang na. Awar ko ni kanang dako. Di yun mahimog di kalakaw, di mo libang ba? Tagam yung karpo ba karon. Isig sayo pa kaayo. Bahala siya pasayuhon din na siya nako. Ting lang ngayan na kay dali apo magkalibang. Sige sir, nakakalibang gyud ko. Aba ilis na yung uniform ninyo. Mauta na yung uniform. Puti pa mugbuhok. Nya pun kuan yellow. Mura mo na preso mo kan ba 20 ka tuig. Napay pitaka dako kaayo. Baksi pa imong bakos pa imong krasunis pang. Kanang pitaka mahuslot ra gyud na. Matay dara libutang skillet. Paman, amay kinabuan ka. Langayan jika ka. Ang mga kauban mo to ana. To ana imong kauban, langayan na kana siya pagdali di bang. No, manudlay pa nya wala nya way ligo. Si panudlay nya way ligo, saan mo na? Kidong ko. Manghimungot pa. Karagahan ng arte ni siya lagi.
Pero gyapon pangag na. Bisag si Gabi conception dili nimo malupigan. Oh, si Usula wa na pang. Nangamay na. Kulingayo. Di ba himong ngutaan kanina god? Ginoo ko maapil lagi ng Anong dogo dogo siya? Wala kung sa bahay rin. Wala pa sa isipang yayaw-yaw da pang nga imong kauban to ana. Tungiyaw na kaayo. O mag-short na lang like ka ba? Anong kursus ka? Wala mo tagaw kan tagaba. Wala kayo. Tuan na siya. Sayo kaayo. Karong ka. Wala pa yung mga kauban ba? Wala ka diha.